Nasinati sa Sugbo ang ubos nga temperatura karong adlaw ug gilaubang magpadayon kini ugmang adlaw ilabi na atol sa kadlawon. Alang sa dugang nga weather update ani si Ned Salitrero, weather specialist sa Pag-asa Visayas. Mao kini ang kahimtang sa ato ang panahon. Ang northeast monsoon o amihan ang nakaapekto sa tibok nasod. Ug ganihang kadlawon mas nibugnaw pa kita ug naka-record kita og minimum temperature na 22.8 degrees Celsius sa alas 4:41 sa kadlawon. Makita nato na walay mga baga na pagpanag-om na magdala og kusog na pagulan, pero ugma generally fair weather ta, pero inigabot sa hapon hantod na sa gabi natay mga chances og mga isolated og mga lumalabay lang na hinay na pagulan. Samtang kahimtang sa atong hangin og kadagatan, ang Eastern Visayas magbinantayon lang gihapon tungod sa kasarangan ngadto kusog na paghuro sa hangin na posibleng makamugna og kasarangan ngadto sa baloron nga kadagatan. Samtang diri sa Central ug Western Visayas, hinay ngadto sa kasarangan na hangin ang magpasulabi ug ang kadagatan magmalinawon ngadto sa kasarangan ang pagbalod. Ug para sa atong temperature forecast, diri sa Metro Cebu, 24 to 30 degrees Celsius, lakip na diri sa Bohol. Ang Dumaguete City, 24 to 31 degrees Celsius. Bacolod ug San Carlos City, 25 to 30 degrees Celsius. Ang Iloilo, 25 to 31 degrees Celsius. Ug diri sa may Eastern Visayas, 24 to 30 degrees Celsius sa Eastern Samar. Lakip na diri sa Southern Leyte. Ug ang Tacloban City, 23 to 31 degrees Celsius. Para sa atong extended weather outlook sa February 15, naalang gihapon tay chances sa mga isolated na mga hinay na pagulan, samtang sa February 16 ug 17 mas muinit na pud ta ug generally fair weather na pud ang ato ang masinati. Ang adlaw musilang sa alas 6:04 sa buntag. Mga kapuso, kabalo ba ka na ang atong kalibutan no Earth gipalibutan sa baga nga hangin nga atong gitawag og atmosphere? Nga doon na siya kabag-on nga moabot kapin kun kulang sa 600 kilometros gikan sa yuta pataas. Ug aduna kini lahi-lahi nga dibisyon gikan sa troposphere, stratosphere, mesosphere, thermosphere ug ang exosphere. Pero para kanato mas mahinungdanon ang troposphere kay diri nahitabo ang mga proseso na nagmugna sa atong adlaw-adlaw na weather o panahon nga masinati nato. So mga kapuso, karon kabalo na ka. O para sa dugang na impormasyon, bisita ang among social media accounts sa Twitter, Facebook o YouTube ug ato ang website sa bagong.pagasa.dost.gov.ph. Dinhi na lang kutob gikan diri sa Pag-asa Visayas DOST sa Mactan ug alang sa balitang bisdak kini si Netherlands Salitrero. Daghang salamat.